Hey, what's up mga kabega? Welcome back to my YouTube channel. This is Shalala Bantuhan, ang inyong mga kabega. Yes, sa mga wala pa nakasubscribe sa atong YouTube channel, don't forget to subscribe Shalala Kabega. No? Dugay-dugay na gyud ang wala naka-vlog o nakahatag or content sa atong YouTube channel. Yes, for today's vlog is, since niuli ko diri sa bukid, is na ako'y content, no? Naasad na sa tay video, no? Ang inyong gipangita, no? Nga si Mama Lot, ang naginusarang mama nga naipalot. So, makauban na to karon og mahinabi gyud nato siya on one-on-one interview, one-on-one interview nato siya kauban si Mama Lot. So atangin ninyo og stay tuned ng video. Mga kabega, kauban na sa nato karon no one-on-one interview si Mama Lot ang naginusarang mama nga naipalot. So na siya karon din no sa karon siya statwa no sa to nakita mo siya statwa. So karon na interview na to siya no, so kauban na to si Mama Lot pakya na. So kung sila na takakuan nga wala naka-vlog no, dugay-dugay na kita nga wala naka-vlog. Yes. Ay, sige tawa. So, kuan ka ng, ano wala naman talaga vlog, dugay-dugay na kita, wala naka-vlog. Wala mo ka. Ay, sila sa kamera, storya ka mo lang to ka na ako, kamera. Kunya, ka nang ano, dugay-dugay naman tang wala naka-vlog. Wala mo ka dito. O, na ako syudad, no, so, kanang, pero ganahan na ta ka mag-vlog. Yes. No, kan mas nito kadaan lang ta mag-vlog. Yes, wala siya yes. So karon na natay mga questions diri nga imong tubagon, no? Karon is first atong question diri is since nama kay anak nga tumboy ug bayot, no? So na kay anak nga tumboy ug bayot, unsa may mo gibabi anak? Nalipay. So aside sa nalipay, so unsa may mo kuan nga anak kay anak nga tumboy ug bayot niya? Nalipay ko kay mama gihatag sa Ginoo. Ah, okay. So sa una, kabaw mo dyan bayot ko niya. Sa buntis, para kapil na dyan ka ato nga, bayot na mong gibuntis. Nakapil ka ato, naman. Ay, si katawa, hindi na siya mga kabega. So, sa kato, di ba, kabaw mo dyan ka bayot. Sa gibuntis pa ko nimo na, unsa may mong gibati sa buntihan, ma'am. Unsa mo ko dito? Usog lang. So, mga kabayo, unsa man. Kabayo. So again mga kabega, mura ko na kung kabayo sa una pa. So, ana na feel na gyud ko no niya nga bayot na ang iyang gianak. So nagkay-kiay ko siya. Kay TI ka. So nalipay ra ka. So pwede na di ay. So ganahan na siya nga kanang iyang mga anak puro bayot. Okay. So next na tong question is muna bayot lagi ko sa una pag yun. Gikan sa pag-anak. Ang tun nga dadako. Unya unsa pa? Sa dadako ang Lisik. So, kung na ako'y plano nga magparetoki, magpailis ko og kuan, di ba? Naaman ko dire ka nang naaman jud ko'y sandayong. Kunya magpailis ko og imbudo kanang masugot sa kana. Dili ko musumod. Ngano man dili ka masugot, kana magpailis ko og kuan. Kanang ako ang lalaki man niya. Ilisan ako pang babae mo sugot ra ka ana. Dili lagi kay musuko mo kuan man pagbuot man na sa Ginoo nga. Ato ang kuan yung ana imo din ilisan. So mao na sakto gyud. So actually wala ko plano nga magpailis no. Thankful so ang sa ato ang mga kuan karon mga kabega na atay mga parts sa LGBT so ilaha po ng decision so dili ta makakuan ana no. Kani opinion naman ni mama so ilaha na nga decision nga magpailis pero ako asa ako is dili jud ko magpailis no. Sakto gito ang giingon ni mama is mo siya gihatag sa Ginoo. Okay, sakto nga dili. So ano nahilak ka? Inaanag na siya kay usahay ko kasagaran na amo ang content is lingaw-lingaw mo na mong content so karon is serious ay nagyud among content sa question. For example, no naay manguyab na kong foreigner. Musugot ra ka anak foreigner. Musugot ra ko negro. Ayaw. Ano man Kagkalago. tinuod ko na kanang mga foreigner dagko kuno kain mura ko ng mga alho. Balo lang kaya. Hindi kita makuan ana. Masulirap ang mga ana nato kay mura man ang mga alho ang foreigner. Musugot ra ka anak. Dili. Okay. So next na to question, na diri ang atong question. Okay.
unsa may imuhang ikakumpara sa una nga ato ang mga panginabuhi ug karon no kay ikumpara like for example atong balay sa una unsa to katong balay sa una mura og CR. at amo ang balay kuno sa una murag CR na karon among balay mura nagpugon so mao na makumpara gyud niya unsa atong balay sa una. Murag CR. Actually, mga kabaga, among balay sa una, kana gani nga, kana ganin kawayan. Kawayan siya na iliglingkod din mo, nangapahak na ang short, kaya nangagisi. So, mas nakakunkuan ng taon bikaroon kaya iglingkod mo sa minto naman. So, wag yun mga gisi. Okay? So, na nato ang question. Okay. Ang ato ang vlog ma is na ay mga, kaya na basher, unsa ng basher? Kanang basher is mag-vlog ta na. Na mo siya ay kabatian na nilang vlog. Unsa nilang mga gipang vlog? Unsa may kasulti nimo ana nga gisaway tama. Gisaway ang ato ang vlog. Unsa may kasulti nimo ana? Wala sila manawal sila. Basta ang ato Maka-vlog. maka-vlog o makapalipay sa Mga tao. okay, again, makapalipay sa Mga tao. okay, sa mga tao mo na importante. So karon, again si Mama. So si Mama, ilan na edad mo, Ma? May 56. 56 na. So, dili lagi mailahan no. 56, mura na siya 55. Tungkol sa yung lipstick. Maganda mo na siya lipstick. Again, sa mga kabaga, thank you so much no sa inyong paglantaw sa amo ang vlog. Pagsuporta sa amo ang vlog na Shalala Vega. Yes, so wala pa nakasubscribe. So, don't forget to subscribe Shalala Vega. Ug hangtod sa sunod, magkita-kita tapuhon kini ang inyong suking tigpamaba nga walay laing dakog baba. Shalala Pantuhan. Og kauban ako si Mama Lot, ang mga naipalot. Go. Mama na ipalot. Okay, si Mama Lot na naipalot. Thank you so much. Bye-bye, bye-bye. Basta